Hoy! Ayaw, di ka pide. Tigtagay na ka, tigtagay. Hoy, danis bullshit trio. Hoy. Bakod. Ano man? Palitin sa migtuwa, eh. Pagpalit mo inyo dito, tungkol mo. Ay, gahi na, eh. Bakod. Sino mong pinugo ka naman? Kompleto ka mo, blawas. Bakod. O, Mangwilyo na ba? Mora magkataas. Ay, gagagagag. Mangwilyo. Tara, palit ka, ini. Ge. Juan. Palit na yun. Pagpalit mo inyo lang yung mga dago na maglawas yung panugo. Ay, gahi, no? Mga dago maglawas yung panugo. Kana lang banog. Di lagi ko. Kaya maglawas yung panugo. Ay, sus, masukol. Ay, na. Pila ka galon. Oh, isa ka galon, kana labanog. Pa hindi naman niyo. Ay, kagi. Dali ah. Bago narabuang no. Nalangan. Dili kay gila ko no. Kantugay ba yung kasugoon nga, te? Nauhaw na kayo. Layo sa gitong tahok sa pa man mo Ay, pagkuba. magikramo pa man. Dali ah, nagulat ang baso. Ay, Ano? butang. Sumo ko kay. Asa ka pa ingon? Ganire. Kay kapoy kami gikas trabaho. Ako may maganir ani. Ay, Kamo ra bin. sakitan lagi utro ay. Ganire. Hop. Ako naman ko eh. Di ba baliguran ka tapos ng bangko? Ano? Hindi natin kukutin. Sinupi. Wait! Wait! Awa niya! Labi itagay yung mga ikaigda. Ganire. Kaya uhaw na kayo. Lamias lang bandog, oy. Okay? Ay, sos! Hungiti ko! Tungab! Sige na! Ako, be! Kailangan ba kayo? Kapoy ba kay? Bas! Be! Lamiag ini lang bandog, oy. Tamis kayo. Oh, ako po. Apil bugaw ng itan, buta ka kapil. Ina, nagreklamo. Pero mga pungkol mag-inom ay. Ina. Ay, sus! Ay, nagreklamo na. Ginagawa ko. Patungab siya! Patungab! Oh, Miya kayo eh. daot mo ng dagway ni magtanaw sa kuha. Wait! Ayaw, di ka pide. Inom diya, ipagkali Tigtagay na ka, tigtagay. Tigtagay ra, ilang gita mo. Active root. Sige na. Oh, pahilak-hilak man. Suko. Asa nagtagay? Betul. Anak, kastar kayo. Hoy, bra. Wala. Saan ang mamira? Loy, naimulay lang ako nakapatong ang gibungaw. Tigtagay raw niya mag... Ate ko, naihas ang impiyan daw. Muro magadaguok daw. Ano naman? Muro magadaguok ang tiyan. Ikaw di naging makaya ko. Sabi, muro maglabi ni magadaguok daw. Hmm? Sus! Muradak! Action ako birtik daw! Laing din ako ba? Di makaya daw! Tagaw!
Oh, lagi ni. Sa patuloy mo. Ha? Pinagdagan mo sa sagbutan. Ano lang ko? Sa sagbutan ko. Sige, magpanubo. Tay kayo eh. Oy, ino dia kau. Pagkanlat ng sagbot ko. Ay, halir dia kau robot. Okay rin sa imo kau, di ba to? Sa bato ayo ng bato kay balakpan dana. Hindi lagi na imo-im nun sa. Magpatungab ka, magpatungab. Magpatungab ka, balik mo. Balik.